before ko musugod sa usa ka butang ng klaro. Dili ko ganahan mahimong sikat. Gusto ko mahimong mahinungdanon. You know what ka journey? Anong musugod ko aning body and wealth journey? Simple ra. Kay gusto ko na ay mahabilin. Dili kwarta, dili pasikat, pero purpose. Bahala gamay ang views. Bahala usahay walay mo react. Basta in my mind, I just do this as part of my work. As part sa akong growth. As part sa akong calling. Di ko gusto magmahay pohon. Di ko gusto daghan kong what if. Gusto ko makaingon pohon nga naay nabilin, naay natabangan, naay natunan. Dili ni para sa likes. Nagsugod ko ani kay gusto ko legacy. A story. A mark. A proof na once in this world, I live with purpose. And someday, iniktanaw sa akong mga anak, makaingon sila. Si Papa, naagid sa'y tuyo. Dili ra pa cute sa Facebook. Kundi tao nga buhi og klaro ang tuyo sa kalibutan. Kaya diri sa atong journey, we choose the strong mindset. We live the intention. We grow, we hustle, and we inspire. Kaya ang tinuod nga kinabuhi, kanang gipuy-an nga dunay purpose. Kung sa dili pa ko mahuman, na ako'y hangyo nimo. Naka-feel ka nga parehas tag giagian, parehas tag gipaningkamutan, parehas tag gipangandoy. Stay sa video. Drop a comment og ingna ko unsay imong purpose karon. Ibasin sa imong gamay nga story na ay magporsige nga laing tao. Ug kung ganahan ka muuban sa akong purpose kada adlaw, sa ups, downs, doubts ug wins, i-follow lang ning page. Dili kay kinahanglan. Pero kay basin puhon. Imong story ug akong story pareho ra di ay. Kay journey. Push. Push. Push yourself. Kay kung dili ikaw, kinsa man. That's for now. See you next video.